Ang matag babay, bata ug mga tawo angay magpuyo sa kalibutan nga walay pagpang-abuso. Karon naghimo kita og laka nga maghiusa aron matapos ang pagpang-abuso. Mag-isa ta sa pagpakibatok. Sa paghiusa matag tingog importante. Pinaagi sa edukasyon ug suporta mahimo nato tapuson ang pagpang-abuso. Ang mga numero makapahadlok apan mahimo kini mausab kung maghimo ta og aksyon karon. Ang pagtapos sa pagpang-abuso sa kababayen-an usa ka responsibilidad nga atong tanan. Pinaagi sa edukasyon magtugod ta og basihan sa respeto, pag-equal ug pag-empower sa matag usa. Mahigusa kita alang sa umaabot sa atong mga anak, mga babae, inahan ug igsoon, mga amigo. Kini ang atong pagpakibatok, kini ang atong